24 anyos nga lalaki sa Cagayan de Oro City arestado human nga nakuhaan og ilegal nga droga atol sa iyang pagbisita sa iyang uyuan nga PDL sulod sa prisuhan sa City Mobile Force Company. Ani ang report. Arestado sa mga personahe sa City Mobile Force Company ilawom sa Cagayan de Oro City Police Office ang 24 anyos nga lalaking taga Barangay Carmen human kini makuhaan og ituang shabu sa iya kunong posisyon. Matod sa kapulisan, miduaw kuno ang sospek sa iyang uyuang PDL nga ana nakadetiner sa ilang prisuhan. Apan sa pagrekisa sa bitbit ni Ene, nakuha ang gituang sachet sa giingong shabu. Nakuhaan sa usa ka pakete nga shabu nga giipit niya sa sinina nga iya untang ihatod sa iyang buot bisitahan nga detinado nga individualism. So nakuha sa maong suspitsado ang 0.2 grams gituuang shabu og nagkantidad kini og 1,300 ka pesos. Nakahinabi sa GMA Regional TV 1 Mindanao ang sospek nga si Arnel. Dili niya tinuod nga ngalan o gipanghimakak niini nga iya ang maong droga. Wala kuno siya masayod nga adunay sulod nga droga ang gipadala kaniya sa iyang uyuan. Wala po may kabalo nga ang nadala din na mo nga sinina bulingon inubuan na ba nya pag saysay diri nay nahulog nga kuan na shabu ba so, siyempre mo lingon nga kami may nagdala di kaysa kami duha sa kunanay mapriso di ako na lang. Kasong paglapas sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act ang atubangon sa sospek. Tungod sa naitabo sa sospek, adunay pahimangno ang kapulisan ngadto sa gaduaw sa prisuhan. Pagasusihon ang buot musulod o muhatod o mga probisyon pagkus nga dili man siya gidadidan pero hugot nga pagsusi ang gahimuon sa atong gate guard ug sa atong jail guard. Kauban si Makoy Simpron sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.